The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. And so much more. So my God. Alas 7:29 sa atong oras. Enero 9. Webes na Webes. Ito naman po kami mamulabog sa inyong kabuntagon ang mga hilason. Oy, palapline! Kaniya na ang hari sa talang mga hilas. Ang baboy nga na Dimple, Jericho Rosales, Bernie Bitok. Ang inyong pinaka-feeling mega nga tambok sa mga pictures of videos pero sexy cute sa personal. Moira De La Torre ng MOR, Maria Filingera. And syempre, kauman magyamon ng mong kuya nga swabe, ang pinaka-swabe, Rico Suabe. Okay kayo. Good morning, guys. Good morning! Ongoing karon ang atong prosesyon para sa itong Nazareno, mga kapamilya. So tanan mga kadalanan karon na maigo sa prosesyon, gisarado na mga kadalanan, so medyo traffic na. So likay ninyo ang main highway, mga igala. So pwede mo moagi dapit diri sa may Pakugon mo, diri sa Nazaret, diha dapita. Pero kung mutigbas yun mo sa dalan, medyo na yung mga rerouting nga kakahitabo karon. Malamang ang uban padulong Dios Minya, pa-right sila padulong, mga igala. O nakita na ko diri, nakita na ko, na-feel yan ako. Grabe. Nagdagan. May kala na to, may kala na. May kala. Ako nasabtang kay higala. May kala na. May kala. So, muna tong giingon diha karon, ha? So, again, medyo wapoy signal karon. Medyo away ang ron, ha? Mga relasyon karon. Pero natay online, no? Meron naman. Pero kung Yung cellphone mga lang, way data, signal karon. walay Signal karon, may gana. So, tanan nag-I love you na mo daan kagabi. Kasi pagbalik sa signal na siya lain. Like an earthquake. Dagan nung guys yung mga deboto sa Nazareno. Siyempre, kanya-kanya man ang deboto. Kanang naiuban kasi klase pangayoon. Naiuban na gusto nga na maayo sa sakit. Naiuban mo asenso. Naiuban, naigapangayoon. Di lalim, no? Di malalim may mong Ginoo, no? Dagan kitanan mga ayo siya mo. Kasi mong pangayo, di lalim mga igala, no? Again, bisa pa kung sa inyong debosyon dia, again, si Lord nakabalo sa kinaiya, ha? Bisa pa magsigitag dugog-dugog dia sa prosesyon atong ka matagtoy gadto ta, pero kapangabit yapon. Hala! Mag-ingon yun ang Lord siya, mamatala siyang mata. Pag tanong niyo mo, mag-abot niyong mata, may din siya, weh. Sure. Di ba? Ano nang dating dia kay kanang kunwari ba? Naiuban manggod nga kunwari pa kuan kayo, kay grabe ka devotee, ana. Pero sa ko pang giingon, again, di ka makapamakak ni Lord, ha? Kung imong puryagaba, di ka na imong kinaiya, di ha? O kusog di ka po ka mamalikas, mukha di ka po kasi isig ka tao. Pagtanong ni mo, paghangad ni mo nilo, nagtanong nga sa danse mo, weh. Mga ng Lord, Lord, ka na nga nata. Mano si Lord, Lord, ka na nga, Lord, ka na nga,
Sure. Sure yan. Lisudan ni mo may Final mong Ginoo. lang Naitabo na ba na itong kang Judas? Sa Last Supper, di ba? Nga, kamulog sa, di ba niyong biyang Ginoo nga, usa sa inyo ang mo traidor na ko. Kabalo na ba daan si Lord? Wala palang nag-traidor si Judas, kabalo na daan si Lord. Pero for the sake lang, kaya na may respeto ang Ginoo. Naman po siya kabuan. So, siyempre, ang uban na balaka, sila Peter, ako ba na Ginoo? Nabi ito tanan. Kaya nabalaka sila, na mo traidor sa tuwa, mga disipulo man ta. Ako ba na Ginoo? Dili ikaw. Nabi na ginahinay, may pangutana. Tadaw bigyan ng utana naman ang unsi. Si Judas na lang walang utana. Halatar sa gayo kundi sa mga utana. Ang unsi ginan ni sa Ginoo nga dili ikaw ang mo traidor. Ta ikaw na lang ikadusi ops kundi ko mga utana. Barag halatar pod awkward. Di mo to na way pugo wag yung choice. Si Judas yun nang utana gid siya. Kaya nang utana naman lang tanan Ginoo ako ba na ang mo traidor nimo. Mo din to nagsugod. Ako ba na Ginoo? Ako ba na Ginoo? Pag sure. Hey, Macarena. Wala lang may ako ba na Ginoo? Di ba alam na di ba medyo emotional man ang tono ana? Bugat gamay paminaw. Ginoo ako ba na ang mo traidor kanimo ana ba na? Pwede pa lang mo akong komedyante pa lang Ginoo. Ako ba na? Run this mother, you say. Abalo na daan ang Ginoo. Kidding aside, walay binuang. Again, kanang mga nga devote ka na kay pangayoon, it's your faith. Ang imog yung pagsalig, pag-ampo, may galang, may makahil nimo, makatan nimo swerte. Again, kung nasa mo'y pangayon nga mo swerte mo, asinso mo, di po na pwede nga Instant. grabe nyo ampo-ampo diyan. Pag-abot sa balay, magtuluga na po gihapon mo, wag mo'y buhaton. Sa maayo, isabi nga na tutanan sa iya ha. So, paano na siya? Balance na siya may gala. So, again, kung bisag, nagbanubang ka sa position, pero ang kinaiyan nimo purya gaba man di ay tapos magkuan man wag gyapon na is useless gyapon na may gala. Ayon niyo ilala si Lord aduna siya 55,000 ka CCTV. Naka-record na 24/7. Okay? Okay, kayo. Pero sa kana lang yung makita lang ko mga artista mga gwapo. Di lang yun akong gina-wonder na dahin. Nga no. Di ba, gibuhat mo tas Ginoo? Siguro pag buhat ni James Reid, relax kayo ang Ginoo. Di kayo sa stress, nakatulog sa gitaro, kanang gitarong yun ang nose, ang kaputi, sakto lang. Ba? James Reid, pagkagwapo, may galaw. Perfect! Siguro pagkabuhat sa ako, medyo stress, siguro ang Ginoo, medyo nagibuhat ba? Sige na, napahit na. May nakasalag ayo. Medyo, importante buhi. Yan na siguro pagbuhat ba si ana. Gidali-dali kag buhat ba. Siguro pag ana sa assistant ni ana. Lord, murag apiki. Ana. Dungagin lang ng daghan sense of humor. Yeah. Boom boom. Di ba kinigwapo murag wa kay ni matarong Ginoo. Medyo kuan niya. Bendisyon nila na ihulumin na di marinate na dag sense of humor. Hey, Macarena. Di nahilas na noon. Run this mother, you say. Sa imong pagtuo Maria, stress ba ang Ginoo pagbuhat sa imong? Ay wala. Relax. Kamu Relax pangapi kaya? si Lord. Wow. Paway tarong. Oo. To ask that. Money tonight. Say mo ka rin. Ikaw, Rico. Unsa nag-stress? Kung ikaw na may inato mo, may stress. Stress. Ha? Wala na sa uso sa mo. Kulang lang nagtulog. Magbuhat tag Rico suabe, be. Choir ko itong mga sobra-sobra da, be. Ay! Ay, Ay, sali. Basan? Yata magkuha sa mga tinabasan, be. Dali. Imold balik, imold. Kanina, ikuha na. Paits na. Bangas. Tala na nagbangas pagilok. Run this. Dapat 39 mga igala.
Wala lang, good vibes lang ang topic, may gala. Ay lang kami nyo seryoso, may gala. Alam mo kabikil. Ay lang mo kabikil, ha. Anyway, yung topic niyo, brother. Gaganiya, sa do sa ilang galing atong uban kay dili makatubag. Pero it's all about sa pag-assess ni Vice President Leni Robredo sa war on drugs. 1 over Grabe nanto 1 over 100, 1 over 10. Basta kay palpak daw. Wow. Overall palpak. Wow. Pero na daw yung mga good Kung si side. Duterte, ingato kay yung grado, sa lang sa iya. Speed it up, speed it up, speed it. Just in the Pero ginipensahan na niya. Matod pa nga, dili man po doon sa tanan to siya ng assessment, kumbaga. Wow. Na daw areas nga, okay, na pa areas nga dili. Wow. Pero mostly sa implementation daw palpak. Wow. Oo, nararamdaman na to. Nagpila na bang kilo sa Shabu karon? Sa Pontana. Sa diri po sa Northern Mindanao, palpak pa or dili? Wala walay number 1, Brad. Kana nga problema sa droga, brad, cancer na gina, Brad. Lisod na No, di lalim. Siyempre, nanay powerful lang na ang nagpaloy mga powerful na ikwarta. Ana, so di lalim mga igala. Drug Pero lord. karon lang ko kitag presidente nga kanag yung kana na kayang yung kag kanang kaya ko yung mga friends mga friends man din matod pa nila lisod na kayo pangitaan ron, bro. Si Pangitaon. Kanang mga mangitag epektos tungod sa grabe ka kuan karon sa tight sa ingani nga kuan war on drugs. Ako pabor ko sa gingon ni Yorme Dili dapat palpakan daw gada. Oo. They put their lives sa delikado nga kuan position tapos pangit naman pagsabihin nga palpak lang. Logi. Oh. Di lalim ay. Di lalim nga si kagdakop, sige plano og dakop ta. Sa unang panahon na si kagdakop, grabe planong dakop. Hapit pa mo na nga mate ang pulis. Pag dakop dayon, agay, nalandain mo tingala ka, uy, gipapiansan mo. Kisa may nagpiansan. Oh, gawas na. Gawas na po. Bye-bye na. Oh. Bye-bye. So, na po, ilain na po. No. Nagagawas na mo na uban, no, lalabas-pasok na. Mo nang confident kayo. Ako, believer ko may gala kay, di ba nakastebe ako sa Davao. Katong one time nga na-assign ko sa MOR Davao for a month or 1 or 2 months. Ma-feel yun mo dito, Brad, nga kana bang ang mga tao, kung for example, ikaw ginikanan na kay anak nga babae, di kay ka mabala ka kumuli o kadlawon. Di mo kaya 100% lugar nga safe, no? Pero ang safetyness man mo ma-feel. Security. Nahurot yun ka ihaw yun ang tanan mga drug addict yun sa mga barangay dito. Kanang mga known yun ba? Di ba? Aminin na natin. Sa matag barangay, naging yung mga known kayo ng mga pangalan. Siga. Si alias Boy... si Boy Tilap. Naging na, di ba? Kanang kabalog yun ka ba? Pero wala lang yung makaako. Say, imo lang sa amiguhon, palaway samok, di ba? Pero naging kayo mga sus, nanapon nita. Imong anak mo uli. Ta sexy kayo, kay yung uniform baka sexy. Tana dito sa kanto nag-atang si Boy Tilap. Panilap na. Medyo, ay miss. Medyo nga, di ba? Nakabalo ka daan nga, uy, mga adik ko. Tapos ay makita ni mga, uy, gaamag ng mata, naanasad ni. Tapos, musay na makipag makuha no sumbagay. Tapos, usay, mariglo na sad, balik na po. Tuyok-tuyok lang. Pero para noon ra karon nga Duterte administration na dito sa Davao ay nangahurot eh. Agam mo nang pag-ana na pagkaugman nakaplagan nga ni kuan tikalbong. Deep inside ang mga tao dito makaingon ay salamat na. May bastos. Nakuan ra gyud siya kay mura man gyud nagyapon balik-balik ra man siya. May bastos. May bastos. Sa ako sa kuan brand. Ako pasar kay ko, approve kay ko. Para sa kuan, sa ako lang na may gana. Ambot lang si mga brad. Ay, grabe kayo. Perti kayo. Aperte ka, bro. Ambot lang ni Maria. Ay, same. For sure. Lagi, I appreciate the effort of the administration, For sure. the president. Di lugar kay kapartido mi, no? Congrats to our authorities sa tanan.
Munang karon wa na isabo ng tawa sa ilok na lang. May bastos. Mura ng purma. May bastos. Pero di pagyapon makuan, di kinamalikayan may gala. Totally mawala, no? Mawala. Sa akong panggingon, cancer na nasa lipunan mga gala. So mo nang kita po, di lang po kita mo salig na po kayo sa gobyerno tanan ha. Muna problema man nato, sino to wag mo masulba ng droga, ana. Banga ang pagkakuan sa gobyerno, ay nakoy po. Dapat kita palandaan sa ato palandaan ko ano natay mga gipambuhat nga preventive measures para sa atong mga anak. Kaya kasagaran ng mga target anak brad kanang mga bagong namoy mga anak nga kanang padulong ulitaw. Kanang medyo confused, kanang medyo di kabalo sa kuan. Kanang nasa stage nga medyo may pagka-reveal din na moagi magita tanan nga stage. Kulang og self-confidence. Kanang mga aloof kayo sa kuan. Mo nang resulta, wa man sila may istorya, dito na lang, dali na lang tabrad. Nag-istorya, nagtapong ang mga adik, wa man na sila klaro gud, wa mo na sila kasabot sa tuwa, dito na nagsugod. Palatay na ta, palatay. Okay. Likit na, likit. Likit, good, likit. Wala na dayon, palatay na yung kasapon, no. Tanggalo na nimo tong katong putaw dapit sa lighter dapit. Kabalo lagi ka na, brother. May akong kakita sa mga movie. Yan na dayon. So kita mga ginikanan dako kay tagrol. Yun na to ni ikuantanan sa gobyerno. Brother Bern, mga pulis sa gawas. Wala ko. Palihog lang ha. Kita mga ginikanan, i-check na to itong mga anak kung sila mga whereabouts, kung sila mga ginabuhat. So kung ka-TikTok sila, mag-TikTok na lang sa ta, ha? Nabayan. Tapos kuha ang mga password sa chat. Ay lang pagsaba nga kabalo ka. Kabalo ka sa mga chat. Tadi na nauso karon lang ganang pinakasaba diretso ayaw. Ang style karon burag, uy, pwede ba basi try nimo ana na tirada. Karon lagi na realize na ako burag bago raman tong anak ko grade 7 karon nga school year pag human aning kon karon Marso, di ba? Susunod nga school year grade 8 na dayon, ha? Ba't ang bilis na mga pangyayari? Anak ko grade 8 tapos next year ang isa na ko grade 6 na po siya. Hello. Gawa na din sila. Bilis na mga pangyayari mga kaibigan. Mabot sa mga panahon nga maghinuktok na lang yuga. Huwag makaingon nga gore na oaks. Ganun talaga. So sabayin nyo mga anak, tanawa, sosiya, unsay mga gipangapilan, unsay mga grupo, kung unsay hilig, suportay para malikay sa droga mga gala. Kailangan kita magtinabangay. Tingbayayong. Tingbayayong. Tingbayayong? Tingbayayong. Tingbayayong. 7:47 sa atong oras. Simulan na po natin ang ating alamat. Ito po ating letter for today. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Gusto ko na lamang ang imong tumangagiahak upay akinindughan ko aron dili ako masgamak unsa mahinungdan imo akong gitaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan.
MOR, mayong adlaw kaninyong tulo. Tanan na mo sa maayong panglawas. Oh, wow. Salamat. Thank you. Kung tanan magtuloy-tuloy yun ang inyong career. Oh, wow. Countdown na ba? Itago na lang ko ninyo sa pangalang si Riza. MOR, napadala ko sa inyong letter. Kaya gusto ko mangayog advice. Na ako'y nailang o sa kalalaki. Nga itago na to sa pangalang si Marlon. MOR, sa pirmiro pala na akong kita ka Marlon, sa tilod anay lang, nakakrush din ko sa iya. Kaya nga naman. Buutan, bright, taas, gwapuhon. Burgula mong gikuha nga katangian tanan. Okay, Moar. Wala galing ko nakatoo. Sa diyang ni amin sa iyahang pagbati ka na ako. Bro, nakiinggi ko nga, bro. Wala ko katoo. Nakiinggi ko sa akong self nga, isn't it? Ha? Wala ko katoo. Isn't it to me? That's why MOR. Habi balag easy girl. Huwag yun ako sa gisugod diretso eh. Wow. Bisan pa man sa sulod pa lang sa akong gibate, gikilig na ko. Sa permiro pa lang bukas yung bakba nga ganansya na ako nakaihi ko MOR. Pero siyempre MOR, gusto pa na ako nga mailang gina ako sa tarong. Kaya di mo gusto ka ng mga uyab-uyab nga char-char lang. Gusto na ako MOR na ako mauyab, siya nagidin akong future husband. So, sa mato pa sa advice nila, for a better relationship, habaan ng courtship. Di okay naman po sa MOR. Nag-wonder galing ko, gipangutan ko siya, nga naman nasa kagwapo niya, pero wag magiging sa'y nauyab. O MOR, o saray ang nasulti. Sa masagara daw kadugayan, para mawala daw ang gana sa iya. Bakit naman? Kipangutanan ako sa MOR, nitubag lang siya. Secret. Ay? May bawaan na ni mo soon. Ha? Nagduda na din ko MOR nga basig yuya siya. Kaya naman ko yung one time MOR nga neto siya mall naka-heels siya. Oh my God! Sa lugar maka-hills, bayot, no? Correct. Judgmental. Di ba pwede nga nag-try lang? Kung makita lang ko babae nga musulo o mga sapatos nga pang lalaki. Ang babae pwede musulo pang sapatos ng lalaki, pero anong lalaki di man pwede musulo pang sapatos nga pang babae. Ano ka na? It's unfair. Unfair. Dili dapat mo ipanis si unfair. Ay, dili nagsugod ang akong Gugmangi.
1 week imong roll karon nga bayot, brad. Ha? Para feel at least maganahan gyud ka ba? Good bitaw. Ano pa ko nakabante? Ganahan mo rin kung magkuhan 5-inch heels. I like it. At least he improved. Last time, Hey, girl. 3 inches. Girl, kakita ka sa new look karon ni Kuon, ni James Reid. Oh my God! Grabe, no. Like, di gud ako mag-broken-hearted ka. Reaction makita ni Pot-Pot. Okay, speaking of Kuon, hala James Reid, asa naman si Marlon? Ha? Si Marlon! I heard, ano na daw kuno kay siya sa imo. Unsa? Grabe na yung mga padalag, mga flowers, Uy, grabe siya. If I know, Please. you like Marlon so much. Hoy! Dalang. Landi. Aray. Sayang. Landi, ikaw gina. Bro na ay sa baba. Sayang. Girl. Huy, buang. Stop it. Unsa man? Ikaw ba? Sa'yo pa sa mundo si Marlon. Sige naman, Siyan. Actually, nag-text siya now. Arty. Nag-text siya good morning. I'm so jealous talaga. You know what? Kana si Marlon, ako pinaginakuan sa unang ginapantasiyan. Biyan na mo ang... I know, nag-mention si Marlon na to last time. Oo, kita siya sa imo, nagkuan ka, nang li ka sa iya, kamulo siya gino. Remember ka ito? Manyakis ka girl. Lalaki dyan ko para magdungan, magwi-wish. As in. Pero look, ang ganda yung text, oh. Emojis with a Girl. Sige, tumakas nilawak na girl. Pero, marag mauna ni girl, pero, kabalo ka, I'm taking things easy. Uy, sugta na na. Uy, kung ako pa na. Ay, ako na Excuse me, sa ako kagwapa ka sexy. Ako na nag-gustakan ba? Promise. Kabalo ka, napako sa punto magpa-hard to get, no? Abi palang easy. Wala. Ikaw, dagan na ba kayo mga... Ay, wala man. Pero, kaya kay friend ta, kung dili pa, wala. Dugay na ako nagilangkat sa imo, no? Hoy! Mas kumapagyan ako sa imo. Magtalikod. Excuse me, kabalo ko, in love kita si Marlon. Ikaw. Nag-text sa Pero siya. girl, ay nanugaya Nag-eat na girl. wala ako. Siya, naging Hi Riza. Hey. Sorry na langay ko ha. It's okay. Kasi kay park ang dump truck. Okay, Roy. Anse? Okay, Roy. Okay, ako. Ano yan yung istoryahan? Nakay bayuok? May luas. Pwede. Gusto ko na i-joke na. May mga batanong kung na yung makitag laki, bro na iluas. Shut kayo. Sorry gaya na langay ko, sorry. It's okay. Lunes sabi ka nag-atang diri sa nakaroon Friday na. Sabi kayo mo, ginapaula-tulan. Kaya bala ka, kung sino mong gusto ako ilibre. Uwe. Lagi. Bala. Tapos kita ka ng paborito ni mo nga ng na yung mga milk tea niya. Libre yun ta kung sino mong gusto niya. Really? Sa ako man ng tita. Wow. Social mong family. Mga businessman akong family. Problema siya mong gusto. Supply sa mga cologne o guan, diaper, nasad mi. Kasi dagan kay bawin yung mga silingan ba?
Distribute. Taga ni kagawad sa inyong barangay. Baka. Ikaw ba? Nasa kuy tito, tagi-kuan distributor. Sir? Really? Really, my ikaw okay na ka? Wala, ako lang gihapon. Silang gihapon ko na bago lang ko nito katedral. Neto ko sa Black Nazarene. Akong giampo nga. Ay, sugto na tanan ko aning babae nga dugay na ako gipanguyaban. Sa magkatawa. You're so sweet talaga. Anyway. Kanos apa ka na, no? Ako ganyan si ako ganyan neto begyo ko sa kuan. Sa Black Nazarene hindi ko nga. Damay gini mo ang Black Nazarene ba? Pero niyungong ba siya sa kuha? Huh? Oh my God! Eh siya nga, hapit na. Yan na siya. At hingan? Hapit na. Sino yang kasama mo? Hadlok mo. Pero... Tinood ka to yung giyungong sa kuhan, sa Black Nazarene. Nga hapit na daw. Ikaw murag? Ha? Ay! Parang ba? Sakay ka. Oh, ano na ang story Sakay luwas. Huy, lepay ato ba? Murag dugay-dugay na nga kita permitisig upan. I-invite ka ni celebration. Ha? Ako mga batch, nami murag mini reunion. Batch ha? Batch college. Tinuod? Nga? Naniskwila. Hindi ba? Night party. Kabalik, uso na ba kayo mga house party? Imbitaron ko. Ulo mo kayo na, uy. Okay na. Wali kunat na ako mga college friends. Pag sure di ay, so dahil bisita na lugar? Medyo, oo. Pero don't worry, Marlon. Sabay sila tanan. Gano'n siya na? Karon na. Ay, tomorrow Saturday. Sabado. Sabado? Don't tell me, di ka mo ban. Baka hindi ko sa mo, ha? Okay na, Amanday. Ha? Huwag mo kayo work, ana. Nami service sa church? Nami service sa church. Pwede tamo apas after. Sige, try na. Kung saan na yung oras mo mahumanday? It's house party, so pwede tamo overnight dito. Welcome ka at any time. Sige, tanaw na ako. Ako lang noon, mag-service ako sa church. Ang grabe silang tanaw. Pero sige, ka bala ka, maapas mo. Pero tagdili lakas sa mo. Di magugay maulaw, magugay basta dagan mga tao kay medyo maulaw. Di mo kay ko party nga person ko. Di kay ko hiligan ng mga crowded kayo ba. Wag ko na kay kontra kay ko kay nga tao ka na. Sa lugar gusto mo. Ulaw magugo. Kita lang lugar perminted ha. Mo galing. Gusto nga mas komportable mo nga kitara. Gusto mo buti ka ipaila-ila sa akong friends. Kaya... Paila-ila mo ko ni mo kalay. Maulaw sa... Abi pala nilag uyab ta, di para ba? Special biya ka sa ako. Ay, ko. Ha? You're special. Special friend. Special friend. Special. Ito na iluan. Kalay mo kayo. Wala lang. Sige na, please. I-try na ako apas. Yeah, mapa. After sa among service. Try Lagi. Ma-expect ko. Dagan ka na itawa na? Anak cute. Medyo, anak, dagan cute. Medyo, dagan. Mga 24, 25 na. Sige, kabala ka pa rin kamutan ako nga mapasin. Okay, yeah.
Nakadaog do kuno kog 580,000 pesos. Nagpadala na ko og 5,000 para sa akong konbulok. Hala, scam na. Okay. Patungog sa announcement gapon sa MOR. Ngayon sa to silang Brother Bernie nga text scam. Asa lagi kan, Brad? Kuan, sa to in global daw. Go. Tinon, masiguro Victim. kita. So nagpadala ka, nakatagit kag kwart na. 5,000, girl. Girl, confirm. Uy, pandaot na. Ay, may mo ang intisi lagi nga scam na, dili na tinuod. Ayaw ninyo daw ta ang AIM Global Incorporated o si Senator Bungo. Man. Padala sa ga? Padala ko. Sus! Uy, girl. Undangin na na pagpadala last na to yung mugi. Girl, ka-remember ka tong sa party? Nakuha na ko ang number sa mga varsity player! I love it! Really? Yes, nagpakuhan ko, girl. Nagpaka-shooter-shooter. And paapila na ko silang team. Ay, okay, gana. Ambot, nag-birthday date, ah? Huh? Noon sa ko, I know na. Ay, wala si Marlolay. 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 Si Marlo May. Sayang, wala siya, no? Mo cute. Di pa naman kaya. So, koy, sexy pa naman kay ko ato. Buak biya kay ko ato back and front. Gabi biya akong slit ato. So, after ba ito gipanuhot, nagpahilot biya gid ko. Grabe kayo to showy kistanan. Lagi, it's my first time we are As in, first time gina ako nakita ka naggamit o ka ng puro slita na sa tubangan. Kasi ati-atihan. Sinulog theme biya ito nga house party. Pero lain gid kay siya, wala siya ni adto ba na-expect biya. Ngano daw, nagstorya na mo? Wala, nagkuhan lagi. Wala, actually, wala na siya. Katunga night, wala siya text-text. Siya katubag sa akong calls. Wala, girl. Inantod ka rin na siya. Good morning. Hello, girl. Wala siya na? Good morning. Wala pa rin mo nahatag? Actually, katunga night. Ako nang ta siyang sugtun. Wala. Ngano ka, anak? Kami kay kung makahatag namin, di na din makontak. Ay, galing ni girl. Coverage na. Hatag sapatos bitaw, ng mga boylet. Kailangan ikuan good, installment. Left sa or right lang sa. Ba? Ayun, ikaw manihatag. Ano, di ba? Lahi, uy. Ambot, uy. Naun sa kato ka. Wala, uy. Halabalo ka, girl. Feeling na ako kay wala na siya gana sa imo. Dili siya seryoso. Sure, uy. Marag feeling lang ako kay gusto lang gid niya. Ay! Or dili po ba kahakuan? Lagi nung kay nga lugar mo, ko ipaila-ila na lugar sa friends, di na magpakita. Girl, nagkalaing girl ha. Nala ko'y kagabantayan. Every time ito kay mabukal akong dugo. Hoy, ha? Laki! Kabisad ka. Pero mukalma ra, inig maghukas na siya. Ha? Actually, na-expect na gita ko mabastos ko atong party, pero wala mang cute. Na mabastos. Say, ay. Iyo ba nung takasamo adto? Ambot, uy. Dagan kayo mo bastos sa imo adto, Gaw- kami. See you next time. Uy, istorya ko ba? Uy, napaday ka na. Hindi ako, Monday pa ko din na. So nakaroon Wednesday na. Hindi, okay lang. Okay lang. Ayaw, Uy. lagi. Ayaw. Wala pa mo ko naghawid. Ay, sorry. Nag-suggest ka? Uy, ano, yung mong paboritong milk tea. Okay lang, hindi ko ganun mainom milk tea ka rin. Siya mong gusto? Ay, ito lang ta sa imong kuan. Magkuanta, mag-samjup salta karon. Yung paborito ni mo nga itong atuanan ba? Okay lang. Uy, sorry na. Gabi ba Ayaw, yun? lagi ba? Puyo. Ayaw. Sorry na, sige na. Lain. Kabulo ko nalaing ka kaya ako nakaapas dito sa imong kuan. Mogyod. Kuan manggod, ganang nakuan kay mi, ganang
nataas na nga mong pag-service sa church ba. Pagtanong ko, alanganin naman, bulingit kay ko, alam, uli pa ko balay, ulo kayo sa mga bisita, kita mo ko sa inyong mga stories, mga gwapa kayo mo dito, mga dagang kay tao, tamurag di kay ko, anad mo nung, wala lang ko niyan to. Ako, bitaw, tagan kay kapalusot yun. Sabay na lagod nga, di ka seryoso sa ako, ah. Oh, grabe. Alam mo, dito di na din seryoso. Wait, si Moan, Sige pila, permiro pa manggod. Kuan manggod, kanang kabalo ka. I know, okay naman. Just tell me nga, di man di kinana ka serious, pero... Dili, uy, promise, seryoso kay, honest to. Tawag, cross my heart, lungs, tanan na, liver. Nonsa. Nakiliog? Liog, honest, honest yun, Lagamay kay ang cross. More pa, Kabalo biya. Sige, yun, pamuwi. Risa, kabalo biya ka nga love kita ka. Kuan lang yun ka na. Sige, sultihan na ka sinod. Nalang yun ko ipobia sa crowd kay. Di ko ganan o dagang tao kay. Kanang, basta, kanang. Kasi manamis kayo sa name kahuna-hunaan nga rason, aron lang maka... Di lagi, promise. Di mo ka kailan mamaka. Di pala ako masulti sa imuha. Kay kung masulti na ako sa imuha, basig, masulti na nako. Di na ako pwede isulti kay... Kasagara mong ba sa masultian na ako about sa rason, wala din sila gana sa kuha. Ha? Basta, please, sa promise, wala wagi kuan, love kita ka, seryoso ko sa mo. Sakot sa mo, eh. Di ka kinag... Sige. Maunsa man di ka, ako ni mga dagang tao. Basta, medyo hadlo ko, medyo na ako'y hesitance. Kauban ko? Nagyapon kay hesitant? Kasi now, same. Ano po na, nanggawas na po mong luas na po. Shame. Mas scared, yapon ka? Sige. So may sunod ni mong event. Sige, sunod ni mong event, amaton ako. Ako ning atubangon ni akong fur sa crowd. Si fur? Akong Paris ba sa crowd? Sige, sama napakailan event. Sige, atuan ka para kumunin mong gusto nga proof sure nga seryoso ako sa imo. Atuan ako. Promise? Sige, bahala na. Thank you. Ano sa mana? Karon nga pong weekend. Grabe. Mga kauban na ako sa work. Sige. Promise, pinky swear. Bahala na si Lord. Kung muna na makapasmile sa mo, ha. Kung muna na makapalipay sa mo, huwag mo lang gina kung para ma-prove na ako sa mga tinood nga ko, ha. Grabe mo ginimong ko. Sige, mato ko. Mara mo kakaguol ka. Di galing ko, galing ka. Kulbang ko sa crowd. Ayaw ka bala ka. I'm here. Naraman ko. Saan na yung guardia? Babae, lalaki? Girl. Babae? Nakalap ko yung phobias babae. Hoy, ha. Phobias ba, girl? Kapkapan ko, kaya maglaway-laway din ko. Kaya ko isuwaido ka rin ni. Samo kay ka ba? Kaya naapod kay surprise sa'yo mo na nga night. Ha? Nakay surprise. Nagay? Surprise. Unahon ka na itong tambal imong luas kaysa imong surprise. Isip yung kagstorya. Basta. Sige. Matong ako. Yeah. Promise. Party in the elevator. Party in the elevator. O sa man ay pangit man ang song. Puli nagtala, bihitala. Hey, Mr. DJ, can I request a song? O sa man? Kanang pwede ka na okay kayo? Ano ba yan? What? Okay kayo. What's the song? Basta okay kayo. Okay kayo.
Thank you, Mr. DJ. Wala sa naman ay gapon ni. Ay, asa naman? Nagbasa naman akong ilok, eh. Ay, girl, asa na siya? Shot! Ba't lagi, uy, kakatipsy na ako, wala pa siya. Wala para ba talagang bayad, girl? O ba na si Marlon yung istorya, ha? Yes. Na siya? Asa siya? Mbot lang. Asa na, hindi ka tubag sa call. Wala na po mo to. Wala na. Ano di ay? Sure yun ko. Di na seryoso. Kaya lalaki, kung seryoso yun na, matubang na si mga friend, di kay kamukamo ra. Lucky. I told her na ba already? Sama na, oy. Asa naman to, uy? Ay, mutira lang ko mga waiter diri, kajut lang. Uy, wala para pag-utang ka bayad, ani, ha? Mga tag-tuition diri, mga dahil na girl. Mga mga waiter nga galisod ron. Ay, talaga na. Kaya na'y kasabihan. Ang waiter nga nagigipit sa bayot kumakapi. Thank you. Ay, Guwapo! Hoy! Di ba wala? Di ba si Marlon na? Si Marlon mo na ina. Si Marlon. Oh! Magic flower. Oy, napilit siya. Hola, oy, Marlon, pasok! Marlon, pasok! Hey guys. Hey. Uy, Marlon. Hey, na lang ako. Lon? Nadagdagan mo ko yung luas. Manira na po the waiter. Sana, lalay, manira tag-waiter. Dali na, nasadsaran na to, mga waiter, dali na. Bye. Uy. Ay, Uy. sorry na, nalangay ko. Siya eh. Saan mo kay Gon? Saan mo niya yung bit-bit? Ha? Wala mo ko bit-bit. Ay, wala din. Ako kanito. Basura niya, nagkababag dito akong ilabay. Shot! Ha? Shot! Saan siya? Shot! What shot? Nabaguhan ko ani ba? Hindi nga ni mo lagi ba? Sama kayo. Okay na ka? Anong murag uneasy kay ka? Murag Nagkaka-tense ko. relax! Tamo niya ba? Manayo lang sa kata pagutom. Wala, di ko sayo. Alina diri, Marlon. Let's dance. Di ko ba, oh my God. Di ko kabalo mo sayaw. Go, tara! Oh, yes. Oh my God, di ko kabalo. Wow. Go, Marlon! Wala sa tono. Wala sa tono ang sayaw. Like mo sayaw. More pa, Marlon. More pa. Oh my God. Oh my God. Nagadili ko ano dog sayaw. Timing naman! So wala, Mr. DJ. Ano, paspas, B? Ana. Oh my God. Hello, Di ko si malaan, Marlon. Uy, tanaw lo. Uy, nisabay na gisa sa ato. Nice game. Oh my God. Nanagin si... Alam po rin, nanagin lalaki nga sugton karon. Sorry kayo ka ng first time. Guna ko ngayngani ka na. Lingaw man day, no? Honey, Marlon, hawit sa akong hawak, Marlon. Ha? Hawit sa akong hawak. How is your hair? Shut up. Asa may mong hawak? Papa na. Higher. Asi hawak ni mo ano? Ano ba mong hawak? Kaya di ha. Sama. Uy, abaga man. Oh my God. Closer. Oh my God. Oh my God. Sabay-sabay sa akong pag-sway, Marlon. Oh my God. Oh my God. Dugay nakiwala kay nga na. Ako i-plan siya, Marlon. Oh my God. Riza. Uy, Riza, kamay ba gini mo sayo day? Lower. Uy, kali. Uy, oh my God. Lala! Hoy! Nausa mo na siya! Si Marlon. Nagkurog-kurog. Hoy! Nausa! Hoy, Marlon! Hoy! Boto mo, ipatrol mo. Boto mo, ipatrol mo.
Sorry kay guys. Kinaka? Ginoo ko ni Saka kung high blood ganina, ha? Ay, grabe, nahuwas. Uy, asa dito ang kutsara, uy? Nag-awas ko na kung pagka lalaki ganina ba? Grabe na alsa, gini mo siya, girl. As in, 100 akong gamit, day. Dila ra akong gibira. Yeah. Guys, sorry kayo, ha? Okay na ka, Marlon? Marlon, sa man to? Imong dila, wala to napakan. What happened? Um, My God, I hope Risa, you're okay. munang di kay ko gakon sa mga sa crowd ni kay. Actually, na ako'y gitawag nila nga kanang patol. Actually, di na ako ni... Doon ako'y ginamintin. Di ko kabalo lagi ani. Oh my gosh. Munang panay kanang kung medyo crowded or munang mahadlok ko kay basig anytime mo atake siya ba. Marlon? Pasayluag yun ko, guys. Pasayluag ko ninyo, guys. Naulawan na nun mo kanina, guys. Pasayluag yun kayo. Okay na, uy. Pero nagsabata na kadaan. Ambot ka na tinon. Tama. Labi na sa imo, Risa. Pasayluag. Di magkukumustura sa imo, eh. Pasing maturno po niya ka ba? Okay na, uy. Relax. Tanaw, Bi, unsa din ang kuan di ay kanang pato. Unsa man nadugay na ba na? Unsa man na maayo pa ba na? Lagi. Napay tambala pa di ka mo atake kay Ginoo ko simbakels. Unya bi kung lain nimo kauban, unya kamura ni Risa, nalisod kay ka tabangon, girl. Lagi. Actually, Wala mo ka nag-ingon, Marlon. Karon po kabaluan nila. actually di ko ganan magpa-check up pod kay siyempre medyo di po kay kulang kwarta unsa man galing. Nadlog yung ko ani. Pasaylo. Marlon? Oh my God! Kutsara! Epilepsy ba na? Epilepsy. Na epilepsy or gano? MOR, sa tilod anay lang, pagkabalo na ako, medyo dili ko mamakak. Pero medyo na turn off yun ko. Nabalaka ko pag una unsaon ako paghandle. May nalang galing sa iyang pag-atake na kauban ako ang mga bayo. Okay, MOR, sa tilod anay lang, gakaluoy po ko sa iya, ha? MOR, gusto na ko sa... Ganaan mo ko sa iya, ha? Pero di na ako kabalo karon kung gugma pa ba ni o gakaluoy na lang ko sa iya, ha? I don't know. Napa ba'y cure ani MOR? Makuan ba ni? Kihadlo ko basig? Or basin pohon kung magkapamilya mi, mapasa ba ni sa akong mga anak? MOR, please, sulti ko kung sa angay buhaton. All the hits. Yo. Only on my station. Yeah. More sa umaga. All the hits. And so much more. More sa umaga. Oras po natin, 8:51 at nagbabalik na namin ang mga Trasilas de Garboso para sa MOR Balitaktakan mga miss. Saan po, Maria Filingera? Uy, asa to ko mga kauban? Ngayon, naggawas mo. Again eh. Ha? Lahilig yung baho pagsulod. Aircon, sa aircon, ha? Sa aircon. Wala man. Ano siya mo, uy? No, si Pupi kinalantay Giski, sa'yo din siya niabot. Ilab! Lo! Sane! Pasabdam eh! Oh, naguluhan na to ha. Balik ta sa nangutot. Wala na, finish na. Wala tayo trade. Wala DJ. Wala Nasinghot na mag-adlib. nato. Tanan. Ito nga posisyon lagi, mukhang anagamay. Hey, Macarena. Ito na gid Maria. Please, ayaw gid mong to sila, guys. Gadauton ko nila.
Andito ang guest natin, isa sa mga cool ba nga mga YouTuber sa Cagayan de Oro. Yep. Kuya One. Dagan ka po yung subscribers, sa po sa mga dagan subscribers. 34,000 kapin. 34,000, so grabe lisod! Yan na i-achieve. Grabe gina. Sa Cagayanon, labi na ang Cagayan de Oro City, ang mga tao di kayo ga YouTube. Yung Compared lugar sa mga Cebu, Manila, kana iyahang following anak kabaga. Wala ka na sa achievement. Layo na kaya kung 11,000. Naulo ko sa ko 1,000. Speed it up, speed it up, speed it up. Upload. Sayaw mga toy, mga Napugas niyo tao ng vlog. Pwede na ba? But Pwede in na. fairness, half million ng mga views ni Ate Oh, Girl. tama. Hindi ay. Mamaya, ito siya may istorya. Siya itong MOR Celebrity DJ. Yeah. Yan. Isa lang nato siya sa hot seat. Uy, hatangi. Wow. Dami, Di, ito dami. lang Tagalog, May. Lagi. Ngayon na, itong patikim sa kanyang lovely. Hi, T.I. T.I. Lovely. Si T.I. Lovely. Si Tawa. Sige daw, nalabay. Check daw. Mic check, mic check. Wow. Pera ba? Wow. O sa intro ni mo, sa intro galing ni mo. Ako and Trace. Hello, mga tiyay. Welcome back to my channel. Ibalitan ako may manukuno kay kamukanta. What mo ba? Sample. Maayo bitaw yun. Sige, go. Sure mo, basig manirado yung views dahil. Go, Zay. Masay kanta. Kaya mo yan. Actually, Actually, ako ako tong half of my haters kay taga-Cagayan ra ba? Pasag din na sila. Oh, sige. Aring king. Ito. Okay, tayo. Chismoso, ginay. Alam mo, sabi, inino ko siya kanina, gwapa siya sa online, mas gwapa siya sa personal. Yun. So, alam yun na ha. Nga ang mga taga-MOR, mga tsuraan, san? Pasakayin na. Pili. Hawak, isa lang gito. Ang measurement. Brad, duwa na daw anak. Inga ng porma. Talawa si Maria, wapay anak. sayaw mga toy. Lagi na sa jeans. Kali sa bukog. Sa measurement sa imong ko. Vital stats, please. 26 man siguro, kay pas mo magtulo ka gabi. So, 26 karon. Duway. 26 na. Grabe ka, girl. Grabe, sexy si ka. T.I. ay. Pero Muling pag sa'yo busog- kasi Poppy, de. Pero pag busog, 27. Ilugang. Pariuta. Para ka na Maria. Pila ito. Ay, later. Basta, MOR Celebrity DJ siya karong weekend. Atangin na karong Sabado. Karong Sabado na siya, mga pamilya. Ni T.I. Si T.I. Alas and- 8 sa And Sabado. continue doing your, Na-curious Sa ka. tanan mga gusto mag-vlogging, o ayan, gana na lang, before ka teaser lang. Sa Unsay dapat, unsay mong ma-advise ni mo. Okay. So, sa tanan gusto magsulod sa pag-vlog, sa Facebook man galing na or sa YouTube, Oo. so di na ninyo. Karon yun na yun. Hindi na pwede yung Mag-ready. tutuki si Rico Suave, ana. Kami tutuki si Rico Suave. Karon na. Diba? Ato gini siyang ikuan gid si Rico Suave nga mosulod gid siya ana kay diba basta MOR gali given na gid nga may gid na istorya. Oy, grabe, sir. Kailangan ba og patience? Taas og patience ko. tama. Sa Yun. editing. Then hard work yapon. Hard work. Kay ang pag-edit lang daan ginuo ko ang iPhone. Makadako gid siya sa iBags Pila mo ma-consume sa usa ka kasagara sige. mong video sa average length. Kasagara. Gusto na ako iusap gyud karon in-enhance. Sana akong gusto enhance karon sa akong kay sa una kay 18, maabot yun nag-18 so wala ko kabalo nga grabe maka-board gid na siya no. So, So karon gusto na ako 10 gyud siya. 10 10 lang. minutes. Okay. Tapos kasagara sa imong pagkuan pila ka minutes ka magkuan for editing lang. Editing? Sa editing lang pila ka kasagara oras. Oh, kuan. Mga Per 2 hours. Depende kung may bata manguhit o papa manguhit. Depende. May Papa Manguwi. So mga 2 hours ana no. Oo, 2 Charap-charap hours. naman. Okay. Paano wala sa vlogging? Yun sa pagsugod na ba kayo na-inspire ba ka sa ka vlogger po? Na-inspire? Oo, sa una na ako na-inspire pero
ang guts lang ginako akong gihulatog ang internet, no? Medyo ang internet. So, pag-upload pa lang daan sa video, kay mukabot na siya 1 gig or 2 gig, depende sa yes, tama. diba? Kanang mga So, 15 minutes. gusto lang gigay ko magatubang og kanang camera kay mo gina akong ganahan and nag-start to upload is tungod sa Claveria dong at sada manindot jud kayo ang place sa Claveria. So first video nako is sa Claveria gid nga place na Katong sa kuan Yeah. sa to? gipakita na ko unsa gid ka manindot ang Claveria. Mao galing. Uy, ni nakasulod YouTuber, oh. Sayo po sila karon. Pero sayo lagi karon. So romantic. Tipok naman YouTuber karon ah. Nagtama mga YouTuber. Agad pa. Pero again congrats ha. Usa ka sa mga successful po ng mga YouTubers sa Oro. And still humble gihapon mga gala. And humble pag yun gihapon mga kapamilya. Sige lang, apaso na mapila. 34,000 as of today. Apaso na to na. Apas kayo na oy ginuko. Apaso na to na may gala. Pag-upload lang gid mo og pag-upload. Ikaw ba naka-receive na ka sa AdSense na? Ganun sa ako mo nakatutok ka. Last year. Okay. Alright. So, muna to. Grabe sa'yo kasi sila pag inong nanabri sila. Nagniwang lagi si Joe. magod ang guest. Wow. Lagi ka nagniwang. Uy, dugay na to nakita no. Ay, asa na gini padulong ba? So, mura to. Ora to ay, nalimtan na to atong si Riza nga na problema. Ay, wala man na problema. Wala nag-reply si Doki, no? Di man ito sa Wala matawagan. signal langtud ko. Rambot lang sa inyo. Wala mo signal. Wala wala pa Wala na balik. Wala pa. Ayan. Sa akong 55 ka iPhones tanan, wa pag ginabalik niya signal. 55 na ko nga iPhones tanan. Wow. Wow, no. Sana all. Pero again, wala pa, napay jam signal karong mga panahon na. So munang wala to na contact si Doki. Kaya itong pangutana-tana, brother, kanang epilepsy or patol. Seizures. Unsa ba na kanang hereditary ba na? Mapasa ba na sa ubang kang attorney lang na to na ipangutana kung makang attorney. Pwede. Ang tubag. Atangi. So mura to. Para ta Okay, so medyo di man ta makabalo sa naabot ang patol kaya naman tay mga kaila. Nakikoy friend ana among dating amigo nga kuan. Napasagdan siya, Brad. Taga-tuhod ra gud ang dagat. Tabro napasagdan siya, wa siya nakita na nikiatake siya doon, nalumos siya. Di ba di nila makontrol ng may ana, di ba? So sayang nang uta. Sige lang atuloy pangutana na. Ay, drama na ito balik next week. Nakang do kung maayo ba na, treatable ba na. Lagi. Nabay tambal nga kung matumar na, sure ka nga dili mo atake ka ng may ana ba. Kaya syempre tinod man sa di sana to ma-blame, Brad, nga ang babae medyo na turn off sa gamay. Di sabihan na lalim. Di po lalim. Tama. Dili sa yun sa may gala. Actually, ang iyang fear kayo sound doon niya, if what sila lang duwa. Sila lang duwa. Sa sinian, what if kung atake, so unsay ko na. Nakoy kaila 18 anyos. Ni patol sa ako. Lain man ito. Lain. Patol. Rico, imo ba itong gipatulan? Kato si pangutan na kasa kakaroon. Walang signal. Nag-jamming ang signal? Chappy. Mga baka ko nyo nga. Uy, sayo ka sila. Grabe na dalagig snacks siya tang naligisting. Grabe si Pupi ba? Pupi, saan yung bag ni mo, Pupi? Nagbalot si Pupi today. Drinks like kulang ata na. Wow. Plus, mo ni pampagahi man ni Pupi. Great. Sunod na po si ang riding in tandem. Ang riding in tandem. Oy, Pupi, so ni pampagahi mo na, Pupi. Riding in tandem. Asam rin mo day? Call boys. Call boys. Mo sunod na ang mga call boys. Kano ito ko napansin, niniwang na desi ko, ano? Yeah. Hiyak ba? Ha? Sa tinina. Okay. Kapoy hiyak ba? Always remember that laughter is the best medicine. But if symptoms persist, consult your doctor. MLS.